Hello, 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 Mike. Hello, Mike, test. Hello. Wala yun. Basi ka na. Ya, sa mic na, sa mic. Hello, hello, hello. Hello, Mike. Hello, hello. Ano na? Dia sa mic day. Okay. Hello, hello. Okay na, okay na. Okay, mga kiglaan, mga gisunan. Pasensya nga adunay mga technical breakdown sa ato ang equipment. Salamat kayo sa nagasunod. O magapadayon ta mga higala, mga igsoon. Delayed telecast, no? Okay. Okay na. Okay na. So magpadayon ta mga igsoon sa ato ang programa. Ating itong pagmensahe. Sorry kayo nga medyo nawala ang tingog kay doon ay technical differences sa ato ang equipment. Karon ana ang tingog ni balik na, so magpadayon ta mga higala, mga igsoon. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagpadayon sa ato pagsunod ni atong programa Lanog sa Kamaturan Part 2. Ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nasa gawas kang Sister Gingging nadala ako na sayod nga padayon ka sa pagsunod ni ato ang programa Lanog sa Kamaturan. Di na ako tason mga higala, mga igsoon, kaya nakakawat na kita og oras. Ibali ato na ang ipadayonon ang ato ang pagtuon sa mga balang pulong nga niya sa balang kasulatan. Niatong miagi mga higala, mga igsoon, atong natun-an ang mahitungod sa pagka-Diyos sa Espiritu. Adunay mga katawhan naa sa nagkalain-laing suok sa kalibutan nga tuo nga walay Espiritu. Apan sa diha nga ato ang gitun-an kini pinaagi ni Evangelist Wilfredo Bandibas atong nasayran nga ang Espiritu sukat pa sa creation na ana. Part na siya sa tulo ka persona. So, ang word nga Trinity, mga igsoon, kay mo inguman nga di ka kabasa sa balang kasulatan sa Bisaya, aning Trinity o Trinidad, mga igsoon, di jud ka kabasa dinhi sa balang kasulatan sa Biblia, binisaya. Apan sa English, mga igsoon, basa ta niya na awang word nga Trinity. O gitawag pa og Triune God. Sa wala pa mahibalo mga igsoon, ang kaning Triune God sumala sa ato ang doktrina. Ang ato ang mata sa iglesia nagsulti nga dunay Triune God. Ang family murag silbi family name, mga igsoon, aning tulo mao ang God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ibali mga higala, mga igsoon, ang kaning God is the family name of the three persons. Family name of the three persons. Kaning tulo, puro ni sila Diyos. Kaya ang Espiritu sa creation na nga daan. Mo nang atong nasayran. So doon ay mga katawhan nga anaa sa laing sikta nagatudlo nga walay Espiritu. Which is nga ang maong doktrina, mga higala, mga igsoon, mahisupak na usab sa balaang kasulatan.
Kay nganuman, ato mang mabasa nga ang anak misulti man gud diya sa Pinadayag 17, Juan 17:5, nga ang Ginoo o si Kristo o si Hesus Kristo nagsulti nga daan nga amahan ato basahon mga higala mga igsoon. Ako lang nigi-review mahitungod sa Trinity para nga ato yung masabtan mga higala mga igsoon. Dinhi sa Juan kapitulo 17, versikulo 5. Dinhi ato nang masabot mga igsoon, mga higala. Nga nag-ingon dinhi nga og karon amahan pasundi ako o pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo. Kanang word nga kaniadto mga igsoon kaya wala pa na mahitabo kay kaniadto man na meaning past na. Past na siya kaniadto pa sa tupadugay na nga panahon. Una nga nag-ingon dinhi kaniadto nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Buti pasabot mga igsoon, wala pa ma-create ang kalibutan, wala na si Kristo na karon kay pagkita man nimo physically kung imong estudyuhan nga ang si Hesus batan-on pa man god 30 pang edad. Hinumduman na to mga higala mga igsoon. Ang Juan 1:1 nag-ingon diha asa sinugdan mao ang pulong dayon ato basahon mga igsoon. Juan 1:1 dayon laktaw ngadto sa 18 ato kun basahon mga igsoon para nga ato gyud masabtan. No? Ato masabtan. Nag-ingon dire sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Sa sinugdan kuno mao ang pulong. Pulong mga igsoon. Pag-create sa Dios sa kalibutan, iha lang gisulti meaning pulong. Wala niya gamita ihang kamot. Pulong lang gisulti. No? Dayon ang pulong kaning pulong uban kini sa Dios. Dahil ang kanang pulong Dios pag-abot dire sa 18 mga igsoon. Pag-abot ni sa 14. Pag-abot sa 14 mga higala mga igsoon atong basahon. Ug ang pulong nahimong tao. Kinsa man ang pulong nga nahimong tao? Mao ang Dios. Mao ang Dios mga igsoon. Ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamaturan ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Sa ato pa mga higala mga igsoon, ang maong pulong nahimong tao isa ito. Wala si Kristo. So ang pulong mao na ang Dios dahil kasi si Hesus si Kristo na tao nga gihinganlan og Hesus sumala sa itong mabasa diya sa Lucas 2 mga higala mga igsoon. So imong masayran nga ang Espiritu Dios dayon ang anak Dios o ang amahan Dios. So ang ilang family name Dios. Nakuha na to. Mao na siya mga higala mga igsoon. Now, mahimo ba di ang Dios ang tao? Namangigingon nga tao lamang siya, mahimo ba di ang Dios? Ang Dios mga igsoon, tanan nga mga butang walay imposible sa Dios. Tanan mahimo niya. Ikaw kung ikaw lalaki gani kung anakon kasi Ginoo mahimo na. Kanang bato kung himuon na niyang babae mahimo na. Kanang tubig himuon niyang
bato, paggahion niya, gahi pa sa ice. Mahimo na, mahimo gani sa tao ang kaning tubig nga paggahion kaning nga ice. Sa Dios pagkaha. Mao na siya mga higala mga igsoon. Atog yung estudyante pag-ayo ang mahitungod sa pagka-Diyos sa Espiritu. Kay before sa creation, o sa creation mga igsoon, naana ang Espiritu. O atong makita nga pinaagi sa Espiritu ang paglitok sa pulong sa Diyos, pinaagi sa Espiritu ang tanan ng himo. Muna si mga igsoon. So karon, nganong ato pamagyong kanon kanang ato pamagyong balion ang maong kamaturan nga ato mangyong magbasa. Karon lang nga kita adunay ikasulti. So dili na mga igsoon. Ang atong doktrina o ang pulong sa Ginoo atong isulti sa tinud-anay gayod. Walay signboard nga panglimbong. Kay nanuman. Pres pa nato mga tao. Kung ang imuhang apelyido de la Cruz, ang imong amahan Juan, unya ang ikaw anak Pedro, ang inyong apelyido de la Cruz. So ingana na ang Dios. Usa mga higala mga igsoon atong nasayran nga ang Espiritu sa way duha-duha, sa walay paglimbong-limbong, sa tinud-anay gayon, mao ang Dios. Kay kung walay Espiritu, wala gyud tay kinabuhi. Kay pinaagi sa Espiritu mga higala mga igsoon, aduna ni gyud tay kinabuhi. So, mao na siya mga higala mga igsoon. So magpadayon ta sa atong pagtuon. Karon mga higala, ato na usab tun-an ang mahitungod ni ining mapintas nga mananap. Kining mapintas nga mga mananap mga igsoon, daghan kaayo ang wala makasabot niini. Atong tun-an una-una mga higala mga igsoon. Asa nagikan ning mapintas nga mananap? So sa sinugdan, kanunay natong ginasubli-subli, mahitungod ni ining tagna ni Daniel. Ang tagna ni Daniel mga higala mga igsoon, sumala diha sa Daniel 7:25, kana siya nagpahayag nga kanang naghimo ni ana nagsumpa sa sugo sa Dios niya, naghimo og pag-usab sa kapanahunan, mao na siya ang sinugdanan sa mapintas nga mananap o mapintas nga mananap o siya ang mapintas nga mananap. Nganong mapintas man? Kay siya may ning alkontra. Siya may ning alkontra sa balaod o sa sugo sa Dios. Unya, ang maong pag-alkontra mga higala mga igsoon, iyahang gitudlo sa tibuok kalibutan. Nga kung ang tao dili mo sunod niini, ilang kuhaan sa kinabuhi. Mao nga mga katawhan kaniadto, mga katawhan sa Dios, nagkadiin-diin na lamang mga higala mga igsoon. Kaya nga naman, sa diha nga di ka musunod sa iyang balaod, kuhaan mong kag kinabuhi. Mao na nga mga tao kay nanghadlok nga kuhaan kinabuhi, mga higala mga igsoon, mao na nang laya sila bisan asa na lang dapita sa tibuok kalibutan. No, karon kay wa may tao nga makasupat niya. Ang maong balaod, mga igsoon, iyahang na-implementar hangtod karon. Unya, gitagna na di Daniel. Ang tagna ni Daniel, mga higala, mga igsoon, nga moabot ang panahon nga ang maong balaod i-implementar og pagasundon og pagatumanon sa tibuok kalibutan. Natuman na mga higala, mga igsoon. So ang maong tagna ni Daniel, continuation nini, mao ang pinadayag o gipadayag. Pinadayag o gipadayag sa maayong balita version mga higala mga igsoon, giingon din nga gipadayag. Apan sa King James version, binisaya mga higala mga igsoon, gitawag din og pinadayag. So pinadayag o gipadayag, the same kung nagyapon na siya mga igsoon. Kanang
kahulugan maura gihapon. No karon, unsa man di ay gyud ni ang mapintas nga mananap? Ha? Sumala sa tagna nga gisulti ni Juan Revelador dinhi sa 12 atong mabasa mga higala mga igsoon nga moabot ang panahon nga ang tanang mga katawhan sa Dios pagalutuson. Mao gani nga dinhi sa Pinadayag 12 imong mabasa nga adunay babae nga gisimbolo dinhi. Ang babae nga mataro o buotan, gigukod sa dragon. O dinhi usab sa Pinadayag 3:17, aduna usab dinhi gisigutan na babaeng bigaon. So, imo makita mga higala mga igsoon nga duha ka klaseng babae. Mataro o bigaon, kaning duha. So, unsa man di ining mataro nga babae? Kani nga maong tima mga higala mga igsoon, ato ning masayran karon. Atong ipabatbat sa atong ebanghelista. Ang kining maong babae. Kaya ang kining babae mga higala mga igsoon, ga representar ni siya sa iglesia. Duha ka iglesia girepresentahan ani. Mga igsoon. Kung imong sabton, ang kaning babae ga representar sa iglesia o katawhan sa Dios. Na unsa man ni iglesia? Ang kining iglesia mga higala mga igsoon, dili ni simbahan. Dili ni siya balong-balong. Ha? Kining iglesia kung dili mga katawhan kini sila. Kining iglesia. Nganong gitawag mga iglesia? Ang kanimang mga tao mga igsoon nga gipanagtawag sa Dios, mao ni siya gitawag og iglesia. Ha? Dili ni siya religion. Ya, doon ay mag-ingon nga unsa man ang tinuod nga iglesia nga gitugot ni Kristo. Mao na mga doktrina sa uban na iglesia. Unsa man iglesia nga gitugot ni Kristo? Moingon nga ang uban na iglesia ni Kristo. Yang uban moingon nga iglesia Katolika, Apostolika, Romana. No, dili na siya mga igsoon. Kay kanang iglesia ni Kristo, sikta na. Sikta na siya. Unya kanang usap nga kanang ay iglesia Katolika, Apostolika, Romana, sikta usab na. Dili na religion. Sikta na sila sa Christian religion. Una siya manghigala mga igsoon. Kaya ang Christian religion, daghan kayong mga sikta o mga denomination. So ang kining religion ini, mura ba ka ng mangga ba? Ang mangga, aduna siya punuan. Doon na siya mga sanga o branches sa English pa. So kanang mga branches sa Christian nga religion, ang punuan na Christianity. Kanang punuan na nya kining sangaan na mao na siya ang sikta o sect o denomination sa Christian religion. Ana siya ha? So, atong balikom, unsa man day iglesia? Ang iglesia nga igsoon sa Griego nga punuan tawag og eklesia. Eklesia. Unya sa Hebreo kahulugan gitawag kini og kahal. Unsa may meaning ani? Gipanagtawag nga mga katawhan. Ang meaning ani? Mga katawhan nga gipanagtawag sa Dios. So mo nang itawag iglesia. So nining sa Pinadayag mga higala mga igsoon, adunay duha ka klaseng iglesia o babae. Gitawag usab. Kay iglesia gitawag og babae o pangasaunon sa Ginoo. Ha? Babae pangasaunon sa Ginoo. Mo ni siya iglesia. Dahil doon ay duha ka klase sa iglesia. Ang iglesia nga putli o ang iglesia nga bigaon. Karon atong tun-an mga higala mga igsoon about sa mga babae. Mao ni atong tema karon, kaning duha ka babae. Unsa man day duha ka babae?
may bigaon, o ngano may dunay putli. O mo na ay isa-isay karon sa atong ebanghelista. Ebanghelista, muraga mauna ni ang panahon nga si ang atong mga kaigsunan nga naminaw karon. Pasayod kung unsa ni putli nga iglesia. So atong ihatag mga higala mga igsoon sa atong ebanghelista Wilfredo Bandibas ang panahon sa pagsaysay mahitungod aning duha ka babay o duha ka iglesia. Evangelist, palihog ipasabot sa atong mga kahiglaan atong mga kaigsunan. Salamat kayo, Elder Pasokin, sa ato nga topic may kalabutan sa espiritu sa tagna. Mga higala o mga minahal nga mga kaigsuonan, nini tagna sa kabungtagon sa langit sa kamaturan part 2, niya kita igsuon sa topic may kalabutan sa mapintas nga mananap. Tingali dunay mga pangutana sa tagsatagsa nato unsay buot ipasabot ini mapintas nga mananap ug nganong gihinganlan siya og mapintas nga mananap. Igsuon ang propesya diha nimo makita nga dililhon ang atong pagtuon sa katarungan nga ang propesya mao ni ang katapusan nga mensahe nga gisulat sa balaang kasulatan. Sa tibuok naon sa kalibutan atong natud-an sa nanglabay nga mga panahon nga adunay mga butang nga daghan nato nga nakuha sa atong pagtuon tungod kay ang atong pagtuon mga kaigsuonan nagagamit ta og mga butang nga diin atong gamiton ang ebidensya sa atong pagtuon. Kay kining atong pagtuon igsuon dili ni pag dala og relihiyon, no? Walay relihiyon nga gi pas-an ini, no? Ang atong pagtuon igsuon Biblia. Og ang balaang kasulatan mo'y atong gamiton alang sa atong pagtuon. Sa gikaingon ko na sa unahan, sa kadaghan sa mga simbahan sa tibuok kalibutan, sa kadaghan sa mga rasa sa mga tao sa kalibutan, tausan ang mga relihiyon sa kalibutan. Pero atong natun-an sa nanglabay nga sa pagbalik unya sa Ginoo igsuon, duhaon lang niya ka grupo ang katawhan sa kalibutan. Grupo para sa langit ng puloy-anan o grupo para sa kalaglagan. Now, atong tun-an ito. Ngano nga ang duha ka butang may kalabutan sa kana mapintas nga mananap. Sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, ang mapintas ng mananap gipakita sumala sa sulat ni Juan Libelador nga gikinahanglan sabton. Kinahanglan siya sabton. Why? Dili gyud pwede sumala sa propesya nga imong isulti nga direkta ngadto sa imuhang mensahean. Sama ni Haring David igsuon sa diha na si Haring David nakasalat. Giadtuan siya sa usa ka propeta. Ang propeta ning duol sa hari ug nag-ingon, mahal nga hari, dunay problema didto sa among dapit. Ingon si Haring David, unsa may problema? Ingon sa didto sa among dapit dunay duha ka tawo. Ang usa ka tawo daghan kaayo siya karnero. Dayon, kini pong usa ka tawo, ang iyang karnero usa ra gyud ka buok. Ang iyang karnero. Pero amot og unsang pagkaunsaa, pag-amot sa kapistahan,
Kining tao nga daghan kaayo siya karnero, wala hilabti niya iyang karnero. Iyang gikuha ang karnero sa usa ka tawo nga bugtong ra gid ang iyang karnero ug mo'y iyang gikumbirahan. Unsa imong ikasulti mahal nga araw? Ingon si Haring David mga kaigsuonan, kinahanglan ka ng tawhana patya. Desisyon sa hari igsoon. Kinahanglan ka ng tawhana patya. Ang iyang desisyon mga kaigsuonan ni Haring David, siya ang nagdesisyon sa iyang kaugalingon. Ingon si Propeta Nathan, mahal nga hari, kanang tawhana mao ikaw. Nakita sa Dios didto sa trono niya sa langit nga ang gibuhat nimo og mo'y hinungdan nga iya kong gisugo sa pag-anhi kanimo. Abin niyo mga kaigsuonan, si Haring David, ibati niya ang dakong kasubo. Iyang gikuha ang iyahang sanina sa iyang pagkahari, ipon siya dito sa mananap. Ug didto siya naghigda, ipon sa mananap. Ug nagampo siya sa Ginoo, Ginoo, maluoy ka. Ang akong ngalan palaa diha sa basahon sa kalaglagan. Palaa ang akong ngalan, Ginoo, maluoy ka. Pasaylo ako sa akong ngayon. Ang propesiya igsoon. Usa ka bililhon nga butang nga atong pagatun-an tungod kay ang propesiya nagahisgot kini may tungod sa duha ka mananap nga mapintas. Kining duha ka mananap nga mapintas mga kaigsuonan nga nakita ni Juan Revelador nga nagsulat ini nga propesiya. Matod pa sa Balaang Kasulatan sa Kapitulo 17, versikulo 3, nag-ingon din, "O iya akong gidala diha sa Espiritu ngadto sa usa ka kamingawan, ug didto nakita ko ang usa ka babaye nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap, nga mapula, nga nalukop sa mga ngalan nga mapasipad-anon, og kini may 7 ka buok pulo og napulo ka buok sungay. Og ang babae nagbistig purpura og iskarlata, og may mga dayan-dayan nga bulawan, og mga batong hamili, og mga mutya. Sa iyang kamot may gikaptan siya nga usa ka kupa nga bulawan nga napuno sa kangil-aran ug kahugawan sa iyang pagkamakihilawasan." Mao ni ang nakita ni Apostol Juan mga kaigsuonan sa diha gipakita niya kining maong bulagway, usa ka mapintas nga mananap nga 7 ka buok ulo ug napulo ka buok sungay, ug ang nagkabayo mao ang usa ka babae. So usay makapatingala sa imong mga igsoon. Kinsa kining maong babae ug unsay buot ipasabot aning iyang gisakyan. Atong isumpayon igsoon para atong masabtan. Ingon ang Balaang Kasulatan igsoon. Sumala sa versikulo 7 sa maong kapitulo 17. "Apan ang manulunda niingon kanako, nganong nahibulong ka man?" Yes, mahibulong ka igsoon. Nahibulong gani si Apostol Juan. How much more kita dili ta mahibulong ta. Ingon ang Balaang Kasulatan igsoon, "Ang manulunda niingon kanako, nganong nahibulong ka man? Itug-an ko kanimo ang tinaguang kahulugan may tungod sa babae o sa mapintas nga mananap nga iyang gikabayan nga may 7 ka buok ulo ug napulo ka buok sungay." Itug-an daw niya igsoon. Itug-an daw niya ug unsay buok ipasabot ani.
versikulo 9 sa kapitulo 17 sa pinadayan. Ingon siya din higsuon, gikinahanglan niini ang salabutan nga may kaalam. No? Ang 7 ka buok ulo mao ang 7 ka mga bungtod nga niini nagalingkod ang babae. Kasi unsa kuno igsoon? Gisulti sa manununda nga kining 7 ka ulo nga mananap nga mapintas. Mao kini ang 7 ka mga bungtod, gadagko nga bungtod nga naglibot ug diha naglingkod ang mga babae. So karon imong tan-aw. Imong tan-awon sa mapa igsuon sa tibuok kalibutan. Asa ang pinakadako nga syudad nga gilibutan igsuon og 7 ka dagkong bungtod. Kita mo na sa mapa igsuon. Ug kana imong masayran nga dili di ay literal nga mananap nga mapintas kundi bungtod ang ulo. 7 ka buok ulo ug naa diha galingkod ang babae nga nagbitbit og kupa nga bulawan nga napuno sa tahugawan. Karon igsoon atong tan. Unsa man ni iyang gikabay-an? Iyang gikabay-an mga kaigsuonan sa babae mao ang gahom. Ang gahom mga kaigsuonan nga iyang gikabay-an imong makita nga kining mapintas nga mananap. Gisulti sa balaang kasulatan ug unsa ni siya? Ug kinsa ni siya nga pinaka ilado sa tibuok kalibutan nga mananap nga hilabihan kay Isus. Kining gitawag igsoon og dragon. Naay dragon mga kaigsuonan nga makita nato sa pinadayag kapitulo 12. Sa kapitulo 12 mga kaigsuonan, niya ang gisgutan may tungod sa dragon. Ug unsa maning mananapa? Giingon din higsuon sa kapitulo 12, versikulo 17, unya ang dragon nasuko batok sa babae ug miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios ug nagapang hupot sa pagpanghimatuon may tungod kang Hesus ug ang dragon mibarod diya sa baybayon sa dagat. Kinsa ning dragon nga gisgutan sa pinadayag igsoon nga mapintas nga mananap atong iatras og gamay aron atong maklaro. Bersikulo 9 sa kapitulo 12 ingon dinhi. O gitambog ang dakong dragon ang serpente nga karaan ang ginganlag yawa og Satanas ang maglilimbong sa tibuok kalibutan siya gitambog ngadto sa yuta o ang iyang mga manulunda nga gitambog uban kaniya. Nakita na nato igsoon nga kining mapintas nga mananap maudi ay ang yawa. Ug nang lagot ni pinaagi sa kaliwat sa maong babae. Kinsa man ning babae nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 12 igsoon. Kining babae nga gisgutan sa pinadayag mga kigsuonan. Dili sa literal igsoon nga babae. Kay kung imong tan-awon unsa ni klasiha sa babae niya bersikulo 1. O sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimadon, usa ka babae nga nagbistig adlaw, ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil, o sa iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. Atong nakita igsoon nga kining babae nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 12, usa ka babae nga nagbistig adlaw unya ang iyang corona igsuon 12 ka mga bituon. Kinsa man ni siya? Ug unsa man ni siya ang kahulugan ani?
sa daan nga testamento igsoon, sa balaang kasulatan, kaning 12 ka bituon gitawag ni igsoon og 12 ka banay ni Israel. Sumala sa daang testamento. Sa ato pa igsoon, dili literal nga babae. Ang katawhan sa Dios igsoon, membro sa 144,000 gikuha gikan sa 12 ka tribo ni Israel. Buot ipasabot katawhan, iglesia, pundok. Yose, sa Bagong Testamento mga kaigsuonan nga gitawag og New Testament sa Ingles, gitawag siya og 12 ka mga apostoles. Nga ang 12 ka mga apostoles igsoon gigamit sa atong Ginoo alang sa pagmensahe buot ipasabot katawhan gihapon. Mao ni ang usa ka hulagway nga ang babae nga nagbistig adlaw ug ang iyang korona 12 ka mga bituon, usa siya ka iglesia nga niya karon sa yuta mga kaigsuonan nga naglagot ang yawa niining iglesia. Kanang masabtan gamay igsoon, nasabtan ang gamay. Kining iglesia igsuon nga niya karon sa yuta sa tibuok naong sa kalibutan, gusto ta igsuon nga maapil ini nga iglesia. Muli atong gitungan igsuon. Unsaon nato paghimo nga kita maapil ini nga iglesia nga niya karon sa yuta. Kay kini nga iglesia nga niya karon sa yuta mga kaigsuonan, mauni ang nagmahal ug naghimaya sa kasuguan sa Dios nga diin giyatakan sa kadaghanan sa mga katawhan nga wala sila magtagad, wala sila magmahal ining kasuguan nga mismo ang Dios mo'y nagsulat. Ug kini nga iglesia igsuon atong masayran pasakit ni siya, gipaantos ni siya sulod sa 1,260 days mga kaigsuonan, sumala sa mabasa igsuon sa Pinadayag kapitulo 12 versikulo 6. O ang babae mikalagi ngadto sa kamingawan, diin may dapit siya gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa 1,000 duha ka gatos o kanuman ka adlaw. Imagine so. Ma-imagine mo kung ang imong gikuyugan karon nga usa ka iglesia, ang gikuyugan nimo nga karon nga usa ka pundok nga adunay grupo, imong tan-aw igsoon kung sa sinugdanan anang grupuha nag-antos ba sulod sa 1,260 days. Kay kung naapil ang inyong grupo igsoon, wala nay duha-duha, ikaw usa na nga naapil ini nga iglesia nga niya karon sa lupa. Atong tunan igsoon, ang balaang kasulatan matagbaw ta nganuman kung imong tanaw igsoon sa ikaduhang Makabiyo kapitulo 6 versikulo 11 didto sa Vulgata Latina, imong makita nga dili na halos maantos ang paglutos nga natagamtaman ining mga tawhana ni adtong panahona tungod kay pamatyon sila igsuon. Pamatyon sila kun makit-an sila nga sila nagsimba og adlaw sa mao ning hitabo ang mga kigsunan nga pinaagi sa propesiya wala gyoy alakan. Mangita tag mabasa sa balaang kasulatan naay mabasa, mangita tag mabasa sa encyclopedia naay mabasa. Kini nga hitabo sa kalibutan nga kining iglesia nag-antos sulod sa 1,260 days dinhi sa yuta, makita kini sa encyclopedia igsoon Amerikana nga diin ang maong iglesia nag-antos sugod ni adtong tuig 538 AD. Kaya kung imong tan-awon mga kaigsunan ang ebidensya ni adtong tuig 321 AD, Marso, Pizza City, igsuon
Marso Pizza City, ang tuig 321 AD. Nagproklamar og balaod si Constantine the Great nga kinahanglan undamot ang pagsimba sa Sabado ug ibalhin ug adlaw nga Domingo. Sumala sa mabasa sa ebidensya. Ug gikan ni adtong panahona iyang gisilyuhan ang maong balaod ug gibasa sa tibuok kalibutan. Ug sa pagbasa sa tibuok kalibutan igsoon nahibaluan nga kining maong balaod iimplementar anig abot sa tuig 538 AD. Ug sa pagka 538 AD mga kaigsuonan nagsugod ang pag-implementar ini nga balaod ug sumala sa libro nga The Great Controversy. Nakita nimo igsoon giunsa pagsakit ang mga tao nga nagsimba ni adtong adlaw nga Sabado mga kaigsuonan. Imong makita nga kaning maong iglesia ning layas ngadto sa kabukiran sa Jerusalem nga gitawag og bukid sa An. Ug didto kini sila nanago sa mga buho sa mga langob hangtod mahuman ang 1260s. Apang kumusta? Kung imong tanaon ang ebidensya mga kaigsuonan na human ang maong paglutos ni adtong tuig 1798. Nagikan igsoon sa 538 AD hangtod sa 1798 ug imong gamiton ang imong calculator mutumbok igsoon didto sa 1260. Mao ang gisulti. Kinsa man igsoon ang naghimo niini. Ang naghimo niini sa pagpasakit mga kaigsuonan ini nga mao nga babae nga gisimboluhan sa iglesia sa babae ang iglesia mao kini babae nga gisgutan sa Pinadaya 17 nga nagsakay siya og usa ka mananap ug iyang gikabay-an ang usa ka mananap nga adunay 7 ka buulo ug 10 ka buok sungay. Ug kini siya naglagot didto sa kaliwat sa babae nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ug imong makita igsoon nga gigamit ni adtong panahona ang gahom otoridad sa tibuok kalibutan alang sa paglutos niining maong iglesia. Karon ang pangutana. Kumusta man? Kumusta man mga kaigsuonan kung ikaw gusto ka igsuon mo ila ni ini nga mapintas ka. Imong tan-aw kaya ang mapintas nga mananap mga kaigsuonan gusto niya nga masakop niya ang tibuok kalibutan. Gusto niya igsuon nga ang mga tao mosimba ngadto kaniya. Busa sa Pinadaya kapitulo 13 bersikulo igsuon 16 atong mabasa og ang mga timawa og ang mga kadagkuan, mga dato og mga kabos, mga ulipon og mga taong gawas, ang tanan iya usab nga pamarkahan diya sa tuo nga kamot og sa agtang. Hunong tagamay igsoon. Asa pamarkahan? Ang mga tao, mga kaigsunan, gikan sa mga dato, ngadto sa mga pobre, ngadto sa mga ulipon, ngadto sa mga taong gawas. O ang iyang gisulti, iyang pamarkahan sa tuo nga kamot o sa agtang. Unsa ning klasiya sa marka nito? Ato ning susi. Diha sa libro igsoon. Diha sa libro nga katekismo. Sa page 50, makita nimo nga kung ang tao mo gamit na gani og pagpanguros, dili gyud gamiton ang wala. Di man ito. Ang gamiton mao gyud ang tuo. Ang gisgutan sa propesya mga kaigsunan, iyang pamarkahan sa tuo nga kamot ug sa agtang. Nakabantay mo igsoon. Sa pila ka milyon kabuok mga tao
nga nagmahal ug nag-ila nga ang krus adunay gahom. Nag-ingon ang katisismo nga libro sa page 50 nga ang muwalhon dili pwede mugamit og pagpanguros nga wala. Kana gyung tuo. Busa ang tuo nga kamot gigamit alang sa mong marka ug asa man mutugpa ang kamot didto sa agtang. Munang giingon dito tungod sa Santimaan Santa Cruz, na cross agtang nga among mga kaaway, na ako'y krus sa baba. Dayon, sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mauna ang pagpanguros ito. Matingala ka, nganong ang tukma, masibo man sa propesya, ug sa gisulti, igsuon sa ebidensya. Unya, natingala ka, nganong nga ang mga tao mununot, ug daghan gayon ang musimba kaniya. Alang-alang, dili basta-basta ang paglutos. Ha? Panahon igsuon sa usa ka hari nga didto sa patag sa Dura, gapatindog si Haring Nabucodonosor og usa ka dako kaayo nga larawan. Kinsa kadtong mga tao nga dili muyukbo sa iyang larawan, anigtingog na sa iyang unsa ni trumpeta, ang dili muyukbo kinahanglan patyon. Mamatay gyud ka kay ihulog mong kasahudno nga nagadilaab. Mamatay gyud ka. Niadtong panahon na pila na lang kamok Adventista na bilin. Ilabihan na lang gamaya. Ang tanan muyukbo gyud kay mamatay man ka o dili ka muyukbo adtong lang. Matingala po ka igsuon. Matingala po ka nga sa pagkakaroon. Human ning gawas ang WCC kung World Council of Churches. Ang tanan nga mga pagtuluan irehistro. O sa diha nga narehistro ang tanang pagtulunan kinahanglan maghiusa ta sa logo nga cross. Unya kadtong mga simbahan nga dili mo dawat aning cross kinahanglan ihulog. Sa inyong paminaw mga kaigsuonan, mga minahal nga higala. Kung ipamugos na, mensahe pagana sa Ginoo. Imong makita sa balang kasulatan igsuon dili ipamugos ang kasubukan sa Ginoo igsuon. Bisan sa panahon ni Adan o ni Iba dito sa tanaman sa Garden of Eden, nakabalo sila na sa adlaw nga sila mukaon sa kahoy, mamatay sila. Kay gidili sa Ginoo. Pero sa diha nga gikuha ni Iba ang bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo nga nagkahulugan sa ilang kalaglagan, wala gyud siya biraha sa manulunda. Ayaw. Kay mamatay ka. Gibutang sa unahuna sa atong Ginoo o sa atong kasing ang loyalty. Kung mualagad ka niya, so, dili ipamugos. Karon mga kaigsunan, ning kahon ang atong unang mga ginikanan sa kahoy nga gidili sa atong Ginoo, uni sa diya nga ang tao na matay, ang Ginoo pinagsindan. Gipapili ang tao asa man ka sa kinabuhi o katapusan og sa kamatayon. Gipapili sa Diyos. Ang pili sa tao ay sunod kamatayon. Wala siyang pili sa kinabuhi kayo. Gipili pa siya sa kinabuhi mga kaigsunan. Dili unta siya kukuha sa bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo kay nagkahulugan sa iyang kamatayon. Pero kay gipili sa tao igsoon ang pagkuha sa bunga sa kahoy nga nagkahulugan sa iyang kamatayon, sa diha nga namatay ang tao, dili unta mabasol ang Ginoo kay ang tao mo ining pili sa kamatayon. Pero karon, unsa man ito ay namatay nito ang kuha sa Ginoo. Ha? Ang Ginoo ay napasangilan mga kaigsuonan nga og buot hunahunahon kung imong susihon sa balang kasulatan ang tao ining pili sa kamatayon, dili ang Ginoo. Ang loyalty mga kaigsuonan sa Dios, gusto niya nga ang tao nga mangalagad ka ng kinasingkasan. Gusto niya igsoon nga maluwas ang tao kanang kinisingkas. Dili kay bayaran ka aron mabautismuhan ka. Dili mo
ana mga kaigsunan. Ang atong mensahe karon igsoon, matangtang ang mga maskara sa bakak ng mga pagtulunan. Mao ni ang gisulti sa balaang kasulatan. Atong tanawon kung na membro ba ta, kung gusto ta nga maapil ini nga iglesia mga kaigsunan nga niya sa balaang kasulatan, tuunta sa Bible. You search the Holy Scripture because the things that give you eternal life. Ingon ang atong Ginoo. Atong gamiton ang balaang kasulatan. Karon, niya to sa propesya. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga masay ra nato nga dinhi sa kalibutan nga atong gipuyan aduna lamay duha ka pundok. Ang balikan sa Ginoo igsoon kanirang duha ka pundok. Pundok para sa langit ug pundok para sa kalaglagan. Ug karong panahona wala pa igsoon makadawat ang tao sa markas sa mapintas nga manap. Why? Wala pa ang balaod moabot nga ipugos ang adlaw nga pagsimba. Wala pa ipugos. Wala pa. Kitang tanan mga kaigsunan, dunay kahigayunan nga mag-usab sa ato nga kinabuhi, nga magtuuntag balik sa balaang kasulatan bisag unsa ang relihiyon nga imong natindugan karon apan akong girekomendar ni maigsoon, balika pagton ang imong balaang kasulatan. Kay matod pa sa Ginoo igsoon, ang tao basta magsalig og tao sa iyang kaluwasan, tinunglo. Tinunglo igsoon. Magsalig ka sa atong ministro, tinunglo di ay. Atong tunan ang balaang kasulatan. Ipadapli nato ang relihiyon igsoon. Ipadapli nato ang tanang relihiyon. Mag-ampo ta sa Ginoo, Ginoong Dios. Ikaw ang tag-iya sa akong kinabuhi. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nining taknaa akong tunan ang balaang kasulatan nga inyong pulong. Nag-ampo ko kanimo amahan. Tagay ko pagtulunan nga dili ko mailad. Tagay ko pagtulunan Ginoo nga dili ko mahulog sa kapakyasan. Akong hangyoon ang Ginoo. Ug niining mga taknaa sa atong masinabi. Kung gusto ka mo apil sa iglesia, sa atong Ginoo, ania karon sa yuta, nga nagmahal o naghimaya sa iyang gisulat sa iyang tudlo nga mao ang kasuguan, kung gusto ka mo apil ini igsoon, atong tunan ang balaang kasulatan. Atong tunan ang balaang kasulatan, aron atong makita ang kamatuoran. Ang atong oras igsoon dili gyud mutugot, pero ako manghinahot minahal nga mga higala o mga kaigsunan nga ato ning sumpayan sa sulod nato nga pagtuon aron makumpleto igsoon nga walay butang igsoon nga dili nato dig-apon ang tanan nga nakabutang sa balaang kasulatan. Kung doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsunan, pwede inyong ipagungutana diya sa comments o sa akong pagtubag ninyo igsoon. Ayaw mo pagtuo sa akong tubag nga sa akong kaugalingon ang akong itubag kana yung mabasa sa balaang kasulatan. Kung atong mahimo igsoon, gikan karon nga atong tun-an kanunay ang atong balaang kasulatan, ang mapahiyungon nga bagong langit o bagong yuta, nagpangamay nga atong lahutayon ang atong pagtuon aron walay usa ka nato igsoon nga mawala, mga anak, mga apo, buo nga atong pamilya, iya gayud kini sa Ginoo, walay maadto sa impierno. Ang Dios magapanalayon kanato mayong adto kanatong tanan. Nining takna igsoon, akong ibalik sa atong presider, Elder Pasokin. Elder. Daghang salamat, Evangelist. Salamat sa maong mensahe. Ang higala mga ison, atong nasayran, partial pa lang. Ang atong nasayran, mahitong aning mapintas ng mananap. Atong ipadayon karong Miyerkules, mga higala mga ison. Apan sa dili pa, amo kong gihangyo sa duko sa mga ulo, aron sa pagampo, akong ibalik kang Evangelist Wilfredo Bandimas. Akong gihangyong tanan alang sa ato nga closing prayer. Labing balaan ug silimbaho namong amahan, anaa ka sa kitasan sa mga langit.
Dili matukib among kalipay, Ginoo, nakatapos na usab kami sa among nga pagtuon ini mga takna. Ginoong Dios, nasayod ikaw sa tagsa-tagsa namo ka mga hunahuna ug sa among kasing-kasing. Ikaw lamang ang nakahibalo sa among hunahuna kasing-kasing nining mga takna, Ginoo. Ako nasayod nga adunay mga kaigsuonan, mga minahal nga higala nga naga-open silang cellphone ini mga takna nga aduna sila mga balatian nga gihambin sa ilang panglawas. Ako nagaampo, Amahan, nga ikaw mag-aayo sa tanan nila mga balatian, dili kami malipayon, Amahan, nga mag-alagad kanimo, nga aduna kami gihambin nga balatian, nangayo kami nimo og tabang, Ginoong Dios, nasayod kami nga ikaw ang doktor sa tibuok universo. Bisan ang patay imo kining mabanhaw busa way katarungan, Amahan, nga dili nimo matangtang ang mga balatian nga nintakboy sa amo nga mga kaigsuonan. Ako nagaampo, Amahan, nga balaan nga ang ilang mga balatian mga tangtang tungod sa atong pagtuon nining mga taknaan. O ako nagaampo, Ginoong Dios, sa ilang mga problema sa buo nga pamilya, bisan unsa nga problema nga moabot sa tagsa-tagsa na mga kapuloy-anan, nagaampo ako, Amahan, nga balaan nga ikaw magagiya ug ang balaang Espiritu Santo mga presentar dadto sa ilang puloy-anan aron mahimo nga jutay nga langit ang ilang puloy-anan. Nining taknaa sa kabuntagon igso, Ginoong Dios, ako nagahangyo kanimo nga panalanginan mo, Amahan, ang tanan namo nga mga higala ug ang amo nga mga kaigsuonan nga sakop sa bando nini nga fellowship, ang amo nga mga tigulang sa iglesia nga nagadumala sa tagsa-tagsa ka mga simbahan. Ako nagaampo, Ginoong Dios, nga usaha kami liguna ang matag usa kanamo nining mensahe karon sa katapusan nga mga adlaw. Nining taknaa ako nagahangyo ug nagaampo kanimo, Ginoo, adunay lain nga mga buluhaton nga amo gisangon nimo sa among mga abaga. Tagaay kami, Ginoong Dios, og dugang kaalam, tagaay kami, Ginoong Dios, og kusog kalig-on alang sa pagmensahe sa amo nga mga pulong nining katapusan nga panahon. Salamat, Amahan, nga ikaw nagadungog o nagatubag sa among pag-ampo, amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Mubalik ako dinhi alang sa padayon sa pagtuon ang atong pagatun-an, mga higala, mga igsoon, mahitungod sa baruganan sa usa ka gitawag og salin nga katawhan sa Dios. Ugmang adlaw sundan ninyo mga igsoon. Ugmang adlaw Lunes, sunod Miyerkules, dayo Martes, Miyerkules, hangtod mga higala, mga igsoon, nga atong mapahayag ang insakto nga baruganan sa tinuod nga salin nga katawhan sa Dios. O daghang salamat sa inyong pagpadayon sa pagsunod sa ato ang pagtuon sa balaang kasulatan, o kini ang inyong igsoon sa kahanginan, Nonoy Pasukin, magaingon sa sunod higayon, o kami uban Evangelist Wilfredo Mandibas sa amo ang teknisyan, mao kani ang o kami mga higala, mga igsoon, ang original Seventh-day Adventist. Daghang salamat sa inyong pagpatalingog, sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod sa atong programa Lanog sa Kamaturan Part 2. Ubay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo, non ti kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan mo. Si Kristo sa tanang oras, aron malipay siya kanimo, ayaw kalimti ang iyang ngalan, kung moabot ang kalisdanan mo. Kristo,
So